Sa usa ka malinawon nga hapon, nagbiyahe ang usa ka ferry boat nga puno og pasahero, naglingaw-lingaw, nagpakatawa, ug nag-enjoy sa hangin sa dagat. Nagsidlak ang adlaw sa nawong sa tubig, ug tanang butang murag malinawon. Apan kalit lang nga misamok ang dagat. Ang tubig mikurog og misulbong gikan sa kahiladman, dayon usa ka dako kaayong iho, shark, misirit gawa sa balod, misulbong sa hangin og mikalit og dunggo sa ferry boat. Dili kini misulay og atake, kundili murag ng hitch lang kini og sakay. Nahibong ug nakurat ang mga pasahero. Ang uban misyagit, ang uban midagan padulong sa layo nga bahin sa barko. Nahadlok ang tanan kay dako og hadlokon ang mananap. Apan klarong agi kapoy kini, wala kini nagnisi og wala man gani manimuha nga manglungag, murag gusto ra gyud kini mo pahuway human sa taas nga paglangoy sa dagat. Apan tungod sa kahadlok, ang mga pasahero nagpanik. Ang uban nangalumpag paglukso sa dagat, bisan wala pa sila kahibalo unsay ilang dangatan. Naghaguyos ang tubig sa ilang pagluksok samtang ang ferry nahimong hilabihan kasamok. Samtang nagpanik ang tanan, ang iho naglingkod ra, murag ng hupay, ug nang hupay sa iyang ginhawa, murag nag-ingon, gusto ra ko mo pahulay. Ang kapitan og tripulante nagtindog sa kahibulong ug kabalaka, naghunahuna unsaon nila pag-atubang sa dili katuohan nga bisita. Ug mao kini ang istorya nga dili jud nila malimtan, ang usa ka gikapoy nga iho nga gusto lang mo sakay sa ferry sama sa usa ka pasahero.